Yes, daghan salamat kayo kanituan, barangay kanituan sa kapitan, sa mga kagawad, sa pagtugod, sa pag-anha namo diha, o sa tanan nga mga services, sa mga volunteers, Hope Channel, daghan salamat sa inyo nga support sa atong helping one another. Amo pong gipasalamatan ang atong mga consultants nga nag-uban yun ka namo gikan sa pagsugod, Yes. pagplano ni ining tanan, hangtod sa pag-implement. Sa iyo sa buntag hantod na humanta. Yes, hangtod na limpyo sa kagabion. Ang kakapoy na to, Charm, dili gyud mawala ang nagpadayon ang kakapoy, dili mo pildi sa to kay naaman nila support. Yes, ang kalipay nato ang nagdominar sa tanang kahago nga atong nabati adto nga adlaw. Daghang kayong Yes, so salamat. nagpasalamat especially ang Cars no nga. Grabe ang Grabe cars. ang ilahang effort. Oo. Unya Naputay na limtan. Siyempre, katong mga tao nga nag-offer of music while nagkuan. Sweet heavens echo. Oh, si Darix Blue. So silang Blue, kay Oh, gikan si pa sa Blue. laing kuan si Ivy. Ivy. Oo. So, Sheena, let ano us- mo na permit din. atong pasalamatan pud silang tanan nga nagtabang gyud sa ato. Especially ang atong nag-provide sa mga financial support. Yes. Yes. Nakabulo na mo kung kinsa mo. And gani ato nga time natanaw nga daghan yung kayo nga atong mga expected nga mo avail sa services. And so natay usa ka sponsor nga unta gusto niya mo dugang og tambal. Galing lang kay wala na yung mapalit. Okay, wala na Kay yung Sandeep supply. pod. Oo. Utan gid no. Oh, but anyway, that was the first, wala na, dili na mo maano nga naagid ni kakulangan pud atong mga Yes. time. Pero that Yes. was our first time, but we will surely, we will pray nga mahitabo yes, to oh. usab. And Alangan then, mo, okay. oo nga, og nya, ato na pong matagaan sila sa service. Mas nindot ang sunod po. Kaya abi ni Mulab, pag abot sa daghan ng mga tao, uy, kadaghan ba kaya ni? Murag dili na maplastar mo na nga Murag libog na. libog na tag-asa dapit kay Okay, basin ang uban ato kadlawon nakita pa. nga kung dunay mga medical mission gamay mag hinahinay ra siya abot ba. Oh. Kato kay duhungan magin nga Lahi man Dumog to siya, ito, wing oh. kay dili lang to siya, murag tuli lang or Daghan dental. kayo. Tanan. Tanan. So, lisod, that, I guess that first time nako nga naato in ato nga klase nga serbisyo nga naatanan. So, dili Yeah, gid sa yun. Dili gid sa yun nga mag-organize ato. So, Okay. Ate Charm, among gi. Para si Charm. Ate Charm ang overall organizer ani. Luya. Salamat kay Luya. Ate Charm. First Thank time you, Charm. dito. Panimbaya sa kabuntagon yun ang Yes. nag-initiate ato. And we would like to thank Pastor Every M. Pitogo for the support you've given to us. Yes. Pastor Elder Edwin Golfan, Pastor Paul. Asoy and Sir Livy Baliton. Sir Paolo. Nagsuporta gid mo kanunay Si Ma'am sa mga Asoy. plano. Yes, Ma'am Asoy, thank you kaayo. Oo. Na-manage yun pag-ayo Pagkaon. ang atong food. Kabalo ba mo nga more than 1,000 ata ka people ang Wow. nahatagan na to libre nga food. Praise God for that. Nakaingon gid ang barangay no nga murag first time lagi ni nga nag-medical mission pero mao pa'y magpakaon. Yes. Yes. Ako would personally would like to thank Joven and Nikki. Apil po itong mga reporters who were there. Thank you kayo sa inyong time na gihatag po sa Hope Channel. Ato po i-congratulate si Darrell kay siya ang Yes. overall Yeah. news director. Congratulations, Wow. Darrell. Congratulate ko nimo na kasi piyat ato. But anyway, Na at least sa baseline. Yes. Sa next. Og ako pong gipasalamatan ang EY Department kay Central Mangguto na dalaga ubos sa papangulo ni Pastor Lagunday Yes. sa North Central Mindanao Conference. So, Sila sa ang Alot. in charge sa ato sa Alot. So Pastor, daghang salamat sa mga support sa Uyim ato po. ang Alot. They were there. Okay, yes, ang thank you. uyim, Ang uyim. ang mga Pastor asa, Boscato. PHW. Pastor Heshmon. BHW, Barangay Health Workers sa Yes. kanituan. Amo pong pagpasalamat sa pagpangulo ni Pastor Wilson Catolico sa Yes. North Central Mindanao Conference kauban ni Sir Benji Mendez sa ilang paghatag og financial assistance Yes. sa atong snacks Yes. para sa atong mga Lamian, services. Mabay, Yay, kayo thank mga you mga kay snacks, at eh. least sa talawala sa mong kakapoy na agi murag suporta ba nga Yes, energy ba para sa Og tanan. akong gipasalamatan ang pinakakusog Boss Rex Gonzaga ug Ma'am Jessica Oh, Gonzaga, salamat ma'am. kayo sa Daghang support salamat ma'am sa inyong sir. support. Nagpasalamat po ko sa siyempre ang luyo sa camera, ang atong mga cameramen, Cameraman, volunteer. na dili lang o ang technical crew sa sound system po nga wala lang na sila dira, nagtabang po sila actually sa pag-organize. Uy, okay. And of Og- course, atong mga
madasigon, no? Safe kay nga itong lugar ato sa Sunday. Bisag na kita organize kayo. Ay walay gubot because of the presence of our Philippine National Police. Yes, thank na you niadto kaayo dito. sa Thank you tanan. kayo. Sa tanan nga Station mga 7. nangadto, sa tanan nga mi participar atong mga activities. Salamat kaayo sa inyong presence. Kung wala mo, dili gid mahimong posible ang amo ang community service nga helping one another. And of course, ang atong mga doctors and nurses sa Northern Mindanao Medical Yes. Center, thank you so much, ma'am and sir, sa inyong pagsuporta sa atong helping one another. And ako pong espesyal na pagpasalamat kang Sir Ephraim Asanas, atong wala bitaw tay mobile nga mo mukha na yun ko, sir, we need 2 vehicles RTA nga mo assist sa to immediately dito na. Ikaw rin nakasugo ni thank Sir you. Asinas. Si Charm rin nakasugo ni Sir Asinas. Actually, Thank you, sir. there are people nga gusto sila mo help. Ang kuha na is wala sila na top. Wala sila na Nagmahay lugar sila, Charm. Nagmahay nga wala matap. Oh, ato nang itap. Napasalamat po ko of course sa katong sa feeding program headed by sa our Garden Church members na sila ang nagtulo og mga songs, of course sila Si Ma'am Pagunsan. Yes, Cute headed kayo by mga bata. Ma'am Pagunsan. So salamat kayo ma'am og kauban sa atong mga batan-on pod nga nagtudlo sa atong mga kabataan before nato sila gitagaan sa nato spiritual food before ang physical. Metro City Lions Club headed by Mr. and Mrs. Nector Niado sa tanang mga paluyo sa paghatag og mga eyeglasses ug sa tanan gyud nga naghatag sa ilang mga serbisyo. We cannot name you all pero hopefully we can present the entire ngalan sa mga service provider. And thank you gyud sa Ludoming tanan sa inyong gipakita nga pagsuporta sa Hope Channel o kingon man sa pagduyog kanamo bisan tuod kami ordinaryo og kaning mga bata pa ani nga serbisyo Yes. pero inyuming gihatagan Tabangan. sa inyong 110 nga support. Thank you. 110% nga support. Thank you kayo anang tanan. Dili na ako Okay. kalimtan ang syempre ang Iligan Adventist Medical Center, formerly the Mindanao Sanitarium and Hospital. Gikan pa gyud sila Iligan pero may travel gyud sila diri sa Cagayan aron maghatag sa serbisyo sa tuli, sa dental and daghan pa medical check-up and And many more. more. Daghan gyud Oh, sila mo okay. dako gyud kay sila nahatag. Daghan kayong mga tawo ang ilahang idala. Salamat kaayo. Oh, Inaot kako- nga oh. dili ni mawang last. Yes. O ako pong gipasalamatan ang Cagayan de Oro Central Church sa inyong pagpadala sa massage o sa kining water nga atong giinom dito. Pastor and Mrs. Jimenez, thank you kayo sa inyong support. O ang health professional, thank you kayo sa inyong si Ma'am Prasco, si Ma'am Doktora Maglente, Doktora Maglente sa tanan dito. Thank you kayo sa inyong support. Okay, Dr. Ed Waheman, thank you sa imong support po, Honorable Kagad Mugot. Yes. And Sir Roy Perez, thank you so O sa much. atong mga pastors nga nag-adto dito. Yes. Oh, Sa naa tanang sila. volunteer, especially Pastor itong Baang. gikan sa Dalipuga nga church nga mibiyahe gid sa gida. Headed Yes. by Kuya Jan Kalaw nga ila si Jan, mibiyahe Sir gid Jan, og thank iyang you kayo. ipatabang Daghan ngayong kayo dito mga mga volunteers, so kabatanon. di ginato sila mention tanan, but they were there. Okay, Yes, Renson salamat and kayo. Luloy nga among runners all the time. Isang asa papaingon, go lang ng go. Thank you kayo. Yes. And also to Ati Dadak and Yes, Sir Sir Bobo Camarillo. Camarillo. Salamat yun Salamat di kaayo. Wala yun mi ikabalo sa inyo. Only these words. Magpasalamat Yes, rin. thank you. Og sa Ora gid kaamo ni ang mo. tigluto sa among mga pagkaon. Yes. Atog daghan-daghan gito sila giluto. Okay, and now na, so mag-promote na ta. Na ay 3-in-1 concert for a cause impressing the heart with spiritual truth. Major concerts sa Bulwa Covered Court. Tomorrow, 6:30 to 8:30 p.m. featuring Exodus, Joyful Messenger, and Maaliaw Vocal Voice. Yes. Okay, mananaw tang tanan dito sa Bulwa Covered Court or sa Bulwa, Bulwa Og mga Covered Court. kapaglaom, ugma magsugod na gid ato ang camping dito sa asa atong camping? Dalwangan. Yes, Dalwangan. See you there. Kita ta dito mga kapaglaom. Okay, good AM. Panibaya ko sila Pastor Sammy and Ma'am Daisy. O sa ila pamilya Mimi, Sweet Samsam, Sansan. Happy Sabbath to all. More power to PSK. Happy Sabbath. Panibaya to Castillo family, Opina family, and Tagarda family. At ilalay Kuya Ronald at Idondon, Kathleen Mara at Yvonne Bon. And congratulations, AJ Santanes Galvez.
from Hazel. Happy Sabbath to all members in Kibonbon, El Salvador City. Gikan ni Teresita Saplot. Good morning sa tanan. And happy Sabbath kaninyong tanan sa Hope Channel. Akong panibaya sa Arangcon family, Guayan family, Torres family, Makanim family, ug sa tanang mga kaigsuunan nga sakop sa Gold Miners Church. Happy Sabbath panibaya gikan ni Sister Arangcon. Salamat. And happy Sabbath panibaya greet ko sa mga kaigsuunan sa Teen Out Church ug sa Corpus family sa akong maigagaw nga magsimba ugma. Ug especially sa akong Papa Joven Japoso nga mag-birthday karong Monday. Happy birthday pa. I love you so much, Papa and Mama. I miss you all from Irish Joy Chavoso from Bohol. Yes, happy Sabbath diha. Si Adel Tirante, nagtanaw siya karon. Happy Sabbath. Og happy birthday, Miko Vincent. Happy birthday. Yes, thank you kayo. Happy birthday, Miko salamat. Vincent. Kami dito. Love you, Lami nak. kayo Na po sila po. karon. Ako po papasalamat kang Dr. and Mrs. Ed and Kura Wahiman course. for these beautiful flowers. Thank you Yes, so thank much. Thank you. you. Beautiful Helping kind of kayo. roses. Mga And next wakwana. Sabat, na tayo flowers din hihingo nila. Thank you. Anyway, last lang direct no, Mr. Rex Gonzaga, salamat kayo sa inyong mga paimang noog pasinan. Dad ang kadasi, kalipay, og pagkamagop sa tibok semana. Tungod kay ang Ginoo magadagaya sa iyang gasa kanimo ug sa imong pamilya. Magmaligon bisan sa kalisod sa panahon sa pagsulay ikaw mo lahutay. Tungod kay si Jesus ang atong dalangpanan sa ligan ug kanunayng kauban. Magkita-kita kita sa sunod Sabado dinhi lamang sa Panimbayas sa Kabuntagon. Tubang Church, happy Sabbath. O ang Catalan Family Hilltop Church. Thank you so much sa O tanan. kita kiso niya, graduation Elder sa Joven. branch, Sabbath Happy School, birthday, Ate Elder Alini Joven. Gumban. Elder Thank Joven you, Jasper Chavoso. and Evan Mga kids, and happy Brett. Sabbath. Happy Sabbath sa tanan. Happy anniversary pod.